Doon tayo may kay adlaw kagahapon. Kining tulo ba ka mga tao? Noe, Daniel, o kunta karon si Job. Bago ba ninyo? Sa ipakita sa Ginoo kaninyo sa ilang pagkinabuhi. Nining tulo ka mga tao. Ini ba nakita ingon nga mga sumbanan sa pagkinabuhi sa madaogong kinabuhi sa linya sa kinabuhi alang sa pagtuman sa pamatigayon sa Dios. Karong buntag atong i-welcome daghang mga balaan ubad kanato kahapon o pahibalo nato nga kita nag-review sa 5 ka mga mensahe bago lang gimensahe sa International Chinese Speaking Conference sa Anaheim miadtong Pebrero. O gingon nga unang pista sa tuig ang pagpamulong didto mo nagpahamutang sa tunada gyud sa tibuok tuig o nagtuo ko ang inyong pagbati sama pod sa akong pagbati nga Ginoo do na giluwa niining bahina aron sa pag-breakthrough niining bahina dapita sa atong pagkinabuhi sa madaugong kinabuhi. Giyon sa man nimo pagkinabuhi sa madaugong kinabuhi. Ang Yahweh mao ang pagkinabuhi sa linya sa kinabuhi. Kinabuhi ka nining linya sa kinabuhi. Nandun na kay kahigayunan. Kahigayunan nga unsa man. Ang makatuman sa pamatigayon sa Dios. Pwede ba? Sa kabahin atong isag-ulo ang kaning linangkob nga hisgutanan nini tanan. Ato ning isag-ulo tanan. Noe, Daniel o Job. Mga sumbanan sa pagkinabuhi sa madaogong kinabuhi diha sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Hallelujah. Maayo kaayo. Ingnon mo nako mga igsoon. Nga sa atong panahon sa pag-ampo karong buntag sa sulod nako doon nagyoy pagbati nga ang Ginoo karon nagkinahanglan og mga sumbanan. Kinahanglan siya mga brother o mga sister nga mga sumbanan niadtong nagkinabuhi sa madaugong kinabuhi. Unsaon man? Diha sa linya sa kinabuhi. Kaya nasayod man sila sa kahoy sa kinabuhi. Mani huisgutanan sa mensahe 4. Karong buntag ninita sa ikatulong tao nga si Job. Si Noe ato nadunggan kagahapon. Daghan na nakadungog nato kaniadto bisan mga young people. Daghan na mga mensahe. Giyon sa ni Noe paglakaw uban sa Dios o giyon sa ni Noe pagtukod sa arka o giyon sa pagliso sa panahon daygon ang Ginoo. O si Daniel nga batan-on pa. Maingon nga si Noe ni songsong sa sulog sa kalibutan si Daniel. Ni songsong pod siya sa relihiyong mga background sa pagkabihag sa Babylonia. Ni balibad gyud siya nga dili gyud siya mahugawan. Mao nay panghimatuod sa madaugon nga kinabuhi. Karong butag anhita ni Job. Kini si Job unsa kanhi? Unsa may nailhan ninyo kalabot ni Job? Ngano mga igsuon Google magduha ka mga mensahe kalabot ni Job. Ino ba ning hunahunaan?
Usa ka mensahe ni Noe, usa ka mensahe ni Daniel. Duha ka mensahe ni Job. Makaikag kayo, di ba? Unsa may gidaog din ni Job? Unsa mang panahon na kadtong giliso ni Job di ay? Na dasi kay ko sa gi-share ni Bali Robert itong unang mensahe gyud. Si Job sumbanan siya sa pagliso panahon. Gikan sa kahoy sa pagkaila sa maayo og dautan ngadto sa kahoy sa kinabuhi. Kung makita nato ni nga sumbanan, ingnon mo nako. Malahi gyud ang inyong kinabuhi. Busa dunay duha ka mensahe ni Job. Okay. Ingnon mo nako. Ingon nga pasiuna. Ang tanan dili lang aning dapita daghan kay mga tao, daghang mga estudyante. Dili gani mga Kristohanon nga nakaila ni Job. Siya tong makaluluoy nga tao. Tingali mga 70 ka tuig. Nga nahitabo ning di makatarunong butang diha ngadto diya. Og dili ibig siya ka makahuna-una og ngano man gyud. Apan sa katapusan na nahitabo. Mura to ilang nasayran. Mao po na imong pagkailaban ni Job. Sa college pa ko, napugos ko, doon ako'y okay pa basa mo na nila ni Job. Dili sa tibuo kapitulo 1, kapitulo 20 ay 42. Makaikag kayo. Kung mabasa ka sa Job, wala magay dapat tukuhaw sa Biblia. Basahon magay ang tibuok. Apan basahon na nimo ang kapitulo 1 o basahon nimo ang kapitulo 38 ngadto sa katapusan. Kay ang tanang naas tunga-tunga huno ngadto sa 38 sugilanon lang sa iyang tulo ka higala. Ingnon mo nako ang katong tulo bitaw ka higala niya ingnon mo nako wa gid sila makatabang ni Job. Ingabot nilang ipatinaw gid nato ni Job. Mo na hinungdan nga nahitabo ni mga daotang butang nimo. 37 ka kapitulo. Murag way pulos apan dili man pulong way pulos para apan dili maghimsog nga pagpamulong. Si Hiuba gani mismo nasuko atong tulo niya kahigala. Basagan ito kapitulo 42. Gibatukan sa Dios ning tulo na kahigala. Undangan ang wala way pulos nga mga pagsulti. Giampo nito ni Job nga tulad busa wala sila batukin. Doon pa may mga higala ngayon ani. Unta human ning mensahe kung doon ay muduol nimo o magpatambag bitaw nimo o magpa-advise nimo nganon hitabo ni mga butangan ako. Dili gyud ta mo masama sa tulo ka higala ni Job. Masama unta mo ni Job nga nagpasabot unsa man. Makaila mo sa kahoy sa kinabuhi. Mo nay uluhan sa mensahe. Si Job o ang duha ka kahoy. Mensahe 4. Si Job o ang duha ka kahoy. Wala mo ko mahuman sa pagsulti sa sugilanon. Gingnan mi sa maestro si Job matarong tulid nga maayo kayo gyud nga tao. O gibatukan siya sa ingon niini. Maura na iyag yung nasayran. Kung mobalik bitaw ko nga subject karon, ingnon ako ang maestro nga magtutudlo, sorry. Doon na ka magtutudlo ka apan sayop ka. Nabagsak ka sa imong kaugalingong subject, wa ka ila unsa hinungdan nganong gibatukan sa Dios si Job. Dili magsulti nato nga tulid matarong moral siya nga tao. Doon na pa'y mas labaw pa ni ana.
ang Dios. Bot ipakita ni Job ang kahoy sa kinabuhi. Himuon siya nga tao sa kinabuhi. Dili lang moral nga tao. Mo nay background sa Job. Kabalo man mo sa sugilanon, di ba? Tungod og alang ninyo mga bag-o, mga batanon. Sa linangkob, kabalo mo sa Kapitulo 1 sa Job. Si Job, tulid siya. Maayo nga tao. Pulo uyang anak. 7 anak nga lalaki, 3 ka anak nga babae. Daghan kay sa mga butang. Ang Biblia nagsulti ka na to. Siyagi nila sa tanang mga tao sa silangan tungod sa iyang mga kabtangan. Doon na say 7,000 ka mga karniro. Daghan kayo. Naabay 7,000 ka mga karniro din 3,000 ka mga kamilyo. Naabay na nakakita ninyo kamilyo nga boy. Doon na say 3,000 ka bo kamilyo. Ang makaikag paging butang kalabot ni Job. Nagtagad gid siya sa iyang mga anak. Ang iyang mga anak doon na sila ipagtapok sa pamilya. Murag maayong ikasulti na to. Imbitahon nito yung mga igsuon aron magtipok sila yung mga pamilya. Kadaghan sila nagtipok. O na si Job usahay ni ini nga mga pagtapok. Doon na isultis mga tao. Doon na musultis sila batok sa Dios. O makabuhat sila nga way paglimite. O gibuhat ni Job mo nga maghalad siya ngadto sa Dios alang sa iyang mga anak. Di ba Dios noon ni siya nga tao? Mas maayo pagid siya tingali sa uban nato dining dapita. Panon sa may nahitabo? Unsay nahitabo? Sa laktod, ang Dios doon na siya tambag. Iyon na mga igsuon nga ang Dios doon ray counsel ngadto ni Job. Doon ay praktikal nga pag-aplikar. Makita gid nato nga ang Dios nagtagad matag usa kanato sama sa iyang pagtagad ni Job. Buto niya mabatunan unsa na batunan ni Job dinhi nato. Doon na siya counsel sa mga manulunda, sa mga anak sa Dios. Gisulti ni sa Job 1. Ngano na man ni nga counsel kay namay naa sa iyang kasing-kasing. Hingpit kay si Job, tulid kay siya. Apan doon na siya kulang gihapon. Unsay kulang niya? Kulangan siya nako. Kulangan siya sa Dios. Kulangan siya sa kahoy sa kinabuhi. Unsa ba atong buhaton, mabuhat. Unsa may ni tunga ni ini nga tambag si Satanas. Sa ilang sabot-sabot ni tunga man si Satanas. Doon na siya access. Kay kanhi manulunda man siya. Sa doon na siya access. Kay ang makaikagabutang gipasulod pud siya sa Dios. Aron mo apil niadtong sabot-sabot. O gigamit siya sa Dios. Mo na nga si Satanas gamiton gyapon sa Dios karon. Dinhi nat sa kadaghanan nato sa maura nga tumong. Satanas. Tulid siya. Ingon ka nga maayos siya, okay. Kay magkunin mo pabuhatag bisan unsa niya. Ani nga Dios, okay. Sige. Buhata. Apan ayo lang siya
Ay Satanas sige. Makabuhat gyapon siya. Pabuhaton dito sa Satanas, buhat gyud siya. Unsay unang butangan nahitabo? Katong 7,000 ka mga karnero nga akong gisulti ninyo, gikuha to tanan. Pinaagi sa mga langyaw nga mga ni sulong. Sama po na tong 3,000 ka mga kamilyo, gikuha to tanan. Busa ang tanang kaptangan niya, gikuha isa lang ka pamilok. Di lang kay kanara. Di lang kay kanara. Ang iyang mga anak, naa sa balay, sa kaadlaw na, ang napulo niya ka mga anak, unsay nahitabo, ang balay nahugno. Ang napulo niya ka anak, namatay. Gigamit si Satanas ingon kadautan nga galamiton arang sa tuyo sa Dios. Di man dugo ni sa Dios ang iyang mga malulunda sa pagbuhat sa ingon niini mga butanga. Si Satanas mo iyang pabuhat. Gigamit ni Satanas ingon daotang galamiton. Anya nagtapok din yung mga higala. Nauna kay butang nahimo nga sayop ba? Nagyod. Si Job. Sige siya o hunahuna pamalandong kabalo mo siya nitabo. Wa pa gyud siya breakthrough. Nahitabo. Doon na po isabot-sabot ang Dios. Iyan na pong gitawag tong iyang mga anak. Wa pa man gid lusot siya ni Job. Sa ikaduhang sabot-sabot, si Satanas, naana po Satanas. Naana po Satanas. Ginan ni Satanas, Dios. Wala pa mo ko kabutugot og mabuhat ko ngadto niya. Upa man ako siya unsa. Pwede ka mabuhat niya sa island sa patya. Sa kani Satanas kindaotang kalamiton nagbuhat na pod. Ni mga hubag-hubag sa iya mga lawas. Di na ganin mo siya mailhan. Di na ni mailhan si Job. Sa punto nga murag nabuak na gyud siya sa higpit. Karon sugod na siya kabuak. Manay nagpaluyong kahimtang sa basahon sa Job. Ako nahisgutan kadali. Kaya si Ginoong Hesus kinahanglan man ani nga breakthrough sa matag usa ka nato. Og manay luwan niini nga mensahe. Kinahanglan siya nga makasulod matag usa ka nato. Lusot sa matag usa nato. Unsa kini nga breakthrough? Mo laya sa sayop nga kahoy gikan sa kahoy sa kahibalo sa sa daotan. Tanan ni mga higala niya tulo na kahigala. Ilang gidala si Job ngadto sa nato kahoya. Nagi kay sayop nga nabuhat. Mo nay laing kahoy wala sila ideya nga dunay lain pa ding kahoy. Nakinahanglan ang Dios og Job nga makakita niya tong kahoya aron makasinati niya tong kahoya. Kay kanang kahoya mao ang Dios. Kanang kahoy mao ang Dios. Anita sa talamdan. Anita sa talamdan. Roman 1. Sa Dios ng pinadayag, dunay duha ka kahoy, duha ka tinubdan, duha ka dalan, duha ka prinsipyo o duha ka kahingpitan. Mga igsoon, wala na itulo, dili tulo. Duha ra gyud. Duha ka kahoy, duha ka tinubdan, duha ka dalan, duha ka prinsipyo o duha ka kahingpitan. Gipakita sa tibuok Biblia. Una,
Unsa man ni duha ka kahoy? Kabalo na mo. Una, point A. Nagtimaan ang kahoy sa kinabuhi sa tulo sang Dios nga kinabuhi sa tao sa iyang relasyon kaniya. Gikan sa si Jehova gipatubo ang matag kahoy nga maayo sa pananaw o maayo kanon. Mayon man sab ang kahoy sa kinabuhi sa tunga-tunga sa tanaman o ang kahoy sa kahibalo sa maayo o sa dautan. Duha ka kahoy. Duha. Timbaan ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan ni Satanas sa yawa sa dautan nga kamatayon sa tao sa nahulog siya atubangan sa Dios. Genesis 2:17. Apan sa kahoy sa kahibalo sa maayog sa dautan niini dili gyud ka mukaon mga igsoon. Dili gyud ta mukaon niining kahoya. Kaysa adlaw nga mukaon mo niini. Sigurado gyud dili tingali. Dili kay usahay ra, dili 80%. Sigurado gyud nga mamatay. Kung makita nato ni mga igsoon, muduol ka ta ng kahuya. May kalabutan ka ta ng duol ka ta ng kahuya. Sa talamdan doon na kita'y pananawon sa kahoy sa kinabuhi. Naaning duha ka kahoy. Kining duha ka kahoy nagrepresenta ni sa duha ka mata nga tinubdan. O mga igsoon, ang atong tinubdan ng Dios. Unsa may tinubdan sa imong gibuhat? Unsa may tinubdan sa imong hunahuna? Unsa may tinubdan sa imong mga pagbuhat? Unsa may tinubdan sa imong pagkinabuhi? Unsa may naagi ka makaluganon ka imong tinubdan? Ayaw paghunahuna nga tungod kay nagbuhat ka nga imong giisip nga positibo. Giisip nimo nga maayo kayo. Nga di na nimo i-check, makita nga kahoy ba nis kinabuhi o dili ba? Na ang imong tinubdan. Personal kini kayo alang nako. Sikra ko. Ginoo, ikaw ba'y tinubdan ni ini? Ikaw ba'y tinubdan ni ini? Kung dili ikaw tinubdan, dili ko gusto na. Ala ko magtagad unsa na ka maayo. Dili ko magtagad unsa isulti sa ubang mga tao. Adi ko magtagad kung buhaton bagid nako ni. Ako giyong siguradoon kung ikaw ba'y tinubdan. Kung ikaw tinubdan, di okay. Uno, ang kahoy sa kinabuhi mao tinubdan sa mga taong nagtinguha sa Dios nga kinabuhi aron mosangkap o mapahimusla nila. Ang tinubdan mo ni imong gipangita, mo ni imong sangkap, mo ni imong pagpahimulos. Ang kahoy sa kahibalo sa maig sa dautan mao ang tinubdan sa mga taong nisunod ni Satanas nga muhilo ngayon lang ngadto sa kamatayon o walay katapusang pagkalaglag. Impress na ko ninyo. Maayog dautan, husto og sayop ang tinubdan sa Satanas nga dautang galamiton. Dunay usara ka tinubdan nga iya sa Dios. Mao ang kahoy sa kinabuhi. 3. Ang resulta ning duha ka tinubdan mao ang duha ka gingharian daygon ang Ginoo, ang gingharian sa Dios o ang gingharian ni Satanas. Duha ka tinubdan, dunay duha ka resulta, duha ka gingharian. Gusto ko kabalo ko sa akong gingharian nga gusto kong masakop na itinubdan.
nga nagibuhat mo yung butang nga imong gibuhat. Duha ka dalan. Ang unang dalan mao ang dalan sa kinabuhi, ang sigpit nga dalan aron magtinguha ang tao sa Dios, makabaton sa Dios o makapahimulos sa Dios diha sa walay katapusang kinabuhi niya, ingon nga sangkap daygon ang Ginoo. Wala may ningon nga ang dalan sa kahoy sa kinabuhi mo ang sayon nga dalan, sayon nga paagi. Kundili ang ganghaan sigpit o gamay ra nakakita nini. Apan kung makita kanini, kaning naglingkod niini nga dapit nakakaplag sa piot nga ganghaan. Dawat sa kinabuhi sa Dios. Apan kabalo mo, sigpit o piot o kining piot nga dalan kinahanglan pagpanahon. O dili kay ni sa lapad. Nagpasabot, kinahanglan magtukaw ka. Magbantay ka unsaon nimo paglakaw, pagawi. Magbantay ka unsaon nimo pagawi, paglakaw. Ang unang dalan mao ang dalan sa kinabuhi, ang sigpit nga dalan aron magtinguha ang tao sa Dios, makabaton sa Dios, makapahimulos sa Dios diya sa walay katapusang kinabuhi niya, ingon nga sangkap. Ay kaduhang dalan mao ang dalan sa kamatayon. Sa maayo og dautan. Ang sangkad nga dalan aron mosunod ang mga tawo ni Satanas o mahimong mga anak niya. Mahimong mga anak niya. Ang di lagi duha ka dalan, doon na po'y duha ka prinsipyo. Ang unang prinsipyo mao ang prinsipyo sa kinabuhi. Ang prinsipyo sa pagsalig. Sa patanon pa ko, ang original nga sala sa tao. Makatandog kaayo nga bahin sa pagpangalagad. Kini man kalabot na sa pag-independente sa Dios. Dili pagsalig sa Dios. Manay kaduhang prinsipyo. Prinsipyo sa kamatayon, sa maayo ug dautan. Prinsipyo sa dili pagsalig sa Dios. Dili kita buot nga dili mo salig sa Dios. Sayon ra pag-ingon. Apan pag kinabuhi na magbatasan na ta niini, naka-practice na ba ta niini? Nag-practice ba ta niini nga pag kinabuhi nga nagsalig sa Dios? O nag-agad gyud sa Dios? Kung magbatasan ta niini, amo to sa sulti ko sa akong kaugalingon. Anong gawas nun makabubuhat sa imong mga butang nga imong gibuhat? Kung nagsaligod ka sa Dios. Sabton gid nimo ang sukaranong prinsipyo. Nya sa katapusan dunay duha ka kahingpitan. Base sa katapusang sangputanan sa duha ka dalan nga gipili sa mga tao sa relasyon nila sa Dios. Uno, ang kahingpitan sa dalan sa kinabuhi sa Dios mao ang syudad sa tubig sa kinabuhi, ang bagong Jerusalem. Muna gusto tong manaan niya na naata niya na karon diha sa realidad, ang bagong Jerusalem. Kung nagsaligta sa Dios. Kung makatao ta sa kinabuhi. Kung kaon ta sa kahoy sa kinabuhi. Kung himo na to si Kristo nga tinubdan nato. Dahil ko na Ginoo. Ang kahingpitan sa dalan sa kamatayon, sa maayo o sa dautan, mao linaw kalayo. Sana siya ka dapit nga linaw kalayo. Romano 2, dili tuyo sa Dios nga makabaton og hob nga naa sa linya sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan, kundili hob nga naa sa linya sa kahoy sa kinabuhi. Tanawa kini nga pamulong
Basahan ni nga pamulong sa inyong kaugalingon. Imbis nga hope, ibutang imong ngalan diha. Dili 1 2 3. Dili tuyo sa Dios nga makabaton og huswe nga naa sa linya sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan, kun dili huswe nga naa sa linya sa kahoy sa kinabuhi. Kuha ba niyo ang punto? Di bang nasabtan? Kita ba niyo? Nga critical kay si Job sa atong Kristohanong kasinatian. Buot sa Dios nga mubuhat sa mga butang ini kanato. Buot siya nga manaata sa kahoy sa kinabuhi. Ang pangatarungan ni Job ug sa iyang mga higala sumala man sa linya sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Si Job sama sa iyang mga higala nahunong diha sa kahibalo sa husto ug sayop. Wala makaila sa pamatigayon sa Dios. Kabalo ba mo? Mga igsuon, pugan yung mapugngan o mapahinay o malangan, makapalangan sa pag-uswag sa laing mga igsuon. Kung ikaw mismo dili tin-aw sa kahoy sa kinabuhi. Pinagi sa imong tambag, o sa imong pakigambit, imong gipangunahan ngadto sa laing kahoy, imong gipahunong, imong gipahunong ang usa ka brother o sister. Seryoso kayo. Nagibutya gyud ang Ginoo nako. Exciting ba nga butang ka ng mutindog dinhi? Makapanghimaw-tuod ko diana. Kung mutindog mo nini, ang mga pulo nga imong isulti, doon ay posiblo nga doon ay mapahunong ang pag-abanti sa pamatigayon sa Dios. Dako ni nga butang. Dako nga butang. May lalom kita sa pagtabon sa dugo sa Ginoo sa tanang panahon o magsinati sa agay sa kinabuhi. Sa agay sa kahoy sa kinabuhi gikan sa sulod sa tanang panahon. Di lang tungod og alang nimo, kundi tungod og alang sa mga kaigsuonan nga naglibot nimo. Si naa sa ginsakpan sa kahoy sa kahibalo sa maayong dautan si Job ug ang mga higala naningkamot ang Dios nga pagluwas kanila gikan niya ang ginsakpan o gibutang sila ngadto sa ginsakpan sa kahoy sa kinabuhi. Dai ko na Ginoo, ang Dios nagluwas kanato sama sa pagluwas niya ni Job. Luwas niya si Job sa iyang mga higala. Point D. Ang tuyo sa Dios sa pagbatok kang Job, pagbalhin man kaniya gikan sa dalan sa maayo ug dautan ngadto sa dalan sa kinabuhi aron hingpit gyud niyang mabatunan ang Dios. Hingpit gyud nga mabatunan. Mao ni pagigugma sa Dios kanato. Buot siya nga makabaton taniya sa hingpit gyud. Sa hingpit gyud. O di gid malimbungan niya itong laing kahoy. Dino ta sa practical nga pag-application. Kung saan man nimo pag-aplikar na ini. Sa imong inadlaw nga kinabuhi. Duha ka kahoy. Nakadungog naman ko duha ka kahoy. Kabalo naman ko ng duha ka kahoy. Dili gyud din ni pagtagad kung makadungog mo na ini. Kung nakailag yun ka o nakadungog yun, tingnan mo balik ng Ginoo karon kaysa kabalo. Kung mo desider na ta, doon na tay himuon nga desisyon. Yun sa manimo paghimo sa imong desisyon. Yun sa manimo pag-desider. Imo bang i-check ang kahoy sa kinabuhi sa sulod nimo? Gi-check ba nimo ang kahoy sa kinabuhi sa sulod nimo? Ingon nga batanon, nadumduman ako. Tagaan mo na ako personal nga panghimatuon. Ang batanon doon na sa duha ka importanteng desisyon sa iyang kinabuhi. Ang importanteng desisyon, asa man ka mo eskwela. Ang eskwela gusto mo kang mo tungha.
Gidasig ta ni Barili. May eskwela kita. Dahil ka mga batanon. Makipag-ambit. Kaduna naman sila hustong pagtagad. Ilang yung i-open up ang kahimtang. O makabuot silang mahibalo. Buot silang masayod. Ay mong matinudanon nga pagbati. Asa man gyud mo eskwela. Busa matinudanon pug ka ngadto nila. Og ingnon po nimo sila sa matinudanon nga pagbati. Apan abot mga igsuon kun dunay mo duol nimo. Niini nga pangutana. Unsaon man nimo pagtubag sila? Doon na ba kay checklist? Listahan ato ning itandi. Kining eskwelahan naa ni ingon ani. Daghan kayo. Kining eskwelahan naa po ni ingon ani. Adi ko mayon nga maot ng itandi. Ang akong isulti mao nga dunay sayop nga kahoy. Unsa kon pang dalon sila sa kahoy sa kinabuhi. Ang dako nga desisyon nga imo o i-desider gud nimo sa imong kinabuhi kinsay miniwan. Oo. Dako na nga pag desider. Kamong mga dili minyo dasigo mo nako nga makig-ambit. Apan makig-ambit mo sa mga tao nga nasa kaila sa kahoy sa kinabuhi. Kay dunay uban uban nga mo lista pod kani ana ato itandi kabalong sa mahitabo sayop na nga kahoy. Kasagaran mao na itong buhaton kung may batanon nga modul na to. Ang basa ta what's man nga sulat tanaw to tong kanang compatibility edukasyon nini mga panahon ako nang kalimtan ng mga butanga. Niinira kong kahoy sa kinabuhi. Muampo ta. Magpahimulos ta sa Ginoo. Atong iyampo kining butanga. Di ko kalimot. Nila sa mga ansyano sa iglesia nga din kugikan bago lang siyang na matay sa iyang kasinatian si Barili gipangutana siya kausa. Ang iyang ngalan Belyap. Tingali uban ninyo kailan niya. Gipangutana siya ni Barili sa dakong tigom sama ingon ani. Baribel. Kani nga magtiayon dunay problema. Nga mo duol sila nimo. Unsaon man nimo sila pagtambag? Unsaon man nimo sila pagtabang? Na kaming tanan ni Totok ni Baribel. Unsa kay ang isulti? Murag ni taud-taud pa gamay malandong. Iyon siya. Akong iyampo basa ang pulong uban nila. Unsa? Yun sa manang pag-ampo basa pulong sa magtiyan nga problema tali sa banag asawa nga makatabang ni sa pagsulbad sa ilang problema. Kabol na mo giunsa. Tungod kay magdala man nilang hadto sa kahoy sa kinabuhi. Niyon si Barili. Mao din nang naansyano ka.
Mao na labing maayong tubag. Puti igsuon nga nakaila sa kahoy sa kinabuhi. Busaing mo nako mga batanon kung makigambitay mo. Adto mo sa mga tawo nakaila sa kahoy sa kinabuhi. Kay dalon mo nila sa kahoy sa kinabuhi. Dili sa kahoy sa pag-ila sa maayog sa dautan. Dili sa kahoy sa pag-ila. Kahibalo. Ako ning gibasa ato miaging adlaw, gi-check nako Ginoo. Ako ba ning hiskutan? Ako ba ning hiskutan? Apan doon ako'y pagbati. Tingali okay. Ang hiskutan kini. Mga brother, kung mo decide mo, kinsay miniwan. Kinsa mang pagpili ang inyong sundon. O kinsa may nipili niya na nga pagpili. Pagpili ba na nimo? Pagpili ba na nimo? O pagpili ba sa Dios? Nabakas kahoy sa kinabuhi. Mao ba nay husto ba ang imong tinubdan? Kung husto imong tinubdan, husto imong paagi, ang kahingpitan na husto. O nabakas pikas kahoy. Kani ba? Kini ba? Kini ba? Ang mga tao na sila mga listahan. Na ba kay kaugalingon imong listahan dia? Ingno mo nako. Ang listahan gikan na sa kahoy sa kahibalo sa bayag sa dautan, ang kinabuhi ra. Unsa may sukaranan nga nakasulti ko niini. Kay gibasa man ako sa Henesis atong miaging adlaw. Si Jacob siya mo ini desider base sa kaugalingon niyang pagpili. Dili man ko maghukom. Dili po ko Dios, sigurado gyud. Apan si Jacob, na siya pagpili. O gagyang pagpili, si Raquel. Apan makaika gyud kayo, kinsay pagpili sa Dios? Kinsay gipili sa Dios? Si Leah, mo gipili sa Dios. Kaamgo mo ani? Usay magbasa ko ani. Ibutang na ko kaugalingon ngadto di Leah ba? Dili sayon. Usay magbasa ta ni. Tingali dili kay to siya maanyag kasama ni Raquel. Ay butang mo kaugalingon ngadto sa iyang kahimtang. Napasagdan. Dili mo ay gipili. Dili mo ay gipili sa iyang bana. Pankabalo mo? Wala man siya, wala tagda sa Dios. Siya ang gipili sa Dios. Pinili siya sa Dios. Yun sa nato pagkasayod. Asa man ay kagikan ang kaliwatan ni Ginoong Hesus. Gikan siya sa linya ni Huda. Kinsa mang anak si Huda? Anak ni Leah. Si Ginoong Hesus mismo. Yang gipili dito sa kaliwat ni Leah. Sagpasabot nga si Leah pinili sa Dios. Buot pa mo og laing pamatuod. Doon na pa'y dugang nga pamatuod. Pagkapini. Sige nung hiyo ba? Puno siya sa puangkod. Kabalo siya sa pag-atiman nato o sa atong pagbati.
Genesis 29:30. Genesis 29:31. Karon si Hiuba sa pagkakita ni Hiuba nga si Leah gidumtan, gibuksan ang iyang taguangkan. Apan si Raquel naluoy sa Dios, ang naluoy ang Dios ni Leah. Doon na pa'y laing pamatuod. Sa Genesis 49. Genesis Kapitulo 49, versikulo 30. Di sa magilubong si Leah. Dito sa langob sa dapit sa Makpila. At sa di pa ang Mamre sa yuta sa Kanaan. Dito gilubong si Abraham, uban ni Sarah, ni Isaac, ni Rebecca. Sa katapusan, nakaamgo si Jacob. Nakaamgo gyud si Jacob sa katapusan nga si Leah pinili sa Dios, mga igsoon. Unsa man kadugay nga makapaamgo nato nga ang Dios dunay say hingpit nga kabubuton. Ang Dios dunay hingpit nga kabubuton. O nag-decide pa ta sa mga butang alang sa tong kaugalingon, magbantay kita, magbantay ta. Kung mag-decide mo alang sa inyong kaugalingon, naa sa sayop nga kahoy, tingali naa sayop nga kahoy. Padayon ta. Paspas kayong oras. Roman 3. Kinahanglan tag pananawon sa kahoy sa kinabuhi. Ang pananawon sa Dios diha ni Kristo nga atong kalanon. Doon na po mo'y pananawon sa kahoy sa kinabuhi. Kaamgo ba mo? Kaamgo ba ka? Nga ang tuyo sa Dios sa pagsugod pa lang yun sa kabuhatan. Mao nga buot siya nga ang tao nga mokaon nining usa ka kahoy niya ingon nga kinabuhi. Busa gibutang si Adam asa tubangan nining usa ka kahoy. Mao na iyang tuyo. Mao na tuyo niya. Doon na mo'y pananawon ngayon ni. Mao na tinguha sa Dios lang nato. Ang kahoy sa kinabuhi naghulagway sa tulo sa Dios diya ni Kristo, tambit ang kaugalingon nga nasa pili katawhan niya nga kinabuhi ingog kalanon. Buot pa ka magkinabuhi sa linya sa kinabuhi. Kana si Kristo ingon nga imong kalanon. Dili doktrina. Dili pagtulunan. Dili kahibalo sa Biblia. Dili maayong pamatasan. Dili moralidad. Nakinahanglan ka sa Dios ingon nga imong kalanon. Mo ni tingwa sa Dios. Dugay na. Mo ni tuyo sa Dios. Mo ra gituyo sa Dios. Mo na si Ginoong Hesus. Nahimog so siya dito sa pasungan. Unsa man ning pasungan? Ang pasungan mo ni say dapit alang sa kalanon. Ang Dios sa universo na tao dito sa pasungan uban sa mga mananap. Tingad-an kayo. Kay bulungan kayo. Ang kahoy sa kinabuhi mo timaan ang kahoy sa kinabuhi ni Kristo aron ipaambit ang iyang kaugalingon nga sa piling katawhan niya nga ingog kinabuhi kalanon. Ang kahoy sa kinabuhi mao ang sentro sa universo. Nakakita ba mo niini nga pananawon? Ang kahoy sa kinabuhi mo'y sentro sa universo. Mo'y sentro sa imong universo. Asikon sa tuyo sa Dios, ang yuta mao ang sentro sa universo. Ang tanaman sa Eden mao ang sentro sa yuta. Ug ang kahoy sa kinabuhi mao ang sentro sa tanaman sa Eden. Busa na sentro ang universo sa kahoy sa kinabuhi. Mga igsoon, ang sentro nato mao ang kahoy sa kinabuhi.
unsa nato ka kikinahanglan? Unsa nato pag-survive kung wala kini? Adlaw-adlaw. Wala gyud mas sentro ug mahinungdanon sa Dios ug sa tao kaysa kahoy sa kinabuhi. Pwede ba basahon nato dungan kini nga pamulong? Basahon ni nga sa may nampuon. Basahon kini nga sentence tanan. Wala gyud mas sentro ug mahinungdanon sa Dios ug tao kaysa kahoy sa kinabuhi. Amen. Wala gyud. Mao ba ni atong pananaw panglantaw pananawon? Daygon ang Ginoo. Maayo ning panahon nga mabago ang atong pananaw panlantaw. Ginoo, salamat ikaw ang akong kahoy sa kinabuhi. Ipadayag sa bagong tukon nga si Kristo mao ang katumanan sa hulagway sa kahoy sa kinabuhi. Ang tanang aspeto sa malangkubon sa tanan nga Kristo nga gipadayag sa Ebanghelyo ni Juan mao ang sangputanan sa kahoy sa kinabuhi. Sa tanin di ba? Iyon siya ang tinapay sa kinabuhi. Juan 8, siya ang kahayag sa kalibutan. Juan 10, siya ang maayong magbalantay. Juan 11, siya ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Juan 14, siya ang dalan, siya ang realidad o ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi nako. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi nako. Napa ba ko'y oras? Kagahapon, sulti ko ninito nakalabot sa kahadlok. Makaila sa amahan, makaila sa labaw sa kahibalo nga gugma. Karon, doon na po ko isulti ninyo. Akong hiskutan kalabot ning kabalaka. Mga batanon, makaamgon ta mo. Ipaamgon ako ninyo. Nga niining kahoy sa kinabuhi. Sa Dios nun nga kinabuhi. Wa gyoy kabalaka. Pwede ba sa ako ninyo? Basa ko mubo nga bahin. Makadasig ni kaayo sa ministry. Sa live study sa Matthew. Doon ay pipila ka kapitulo. Sa pulong resulti ka na to. Kalabot sa kabalaka. Matthew 5, 6. Naghiskot ni sa kabalaka kaunom sa Matthew 6. Manigyan ni Barili kalabot sa kabalaka. Walay kabalaka sa Dios nun nga kinabuhi. O sa Dios nun kinaiya. Ang kabalaka, dili iya sa Dios nun kinabuhi, kundi sa tawhanong kinabuhi. Maingon nga ang pagpaghot iya sa kinabuhi sa ero, dili sa kinabuhi sa langgam. Ang tawhanon itong kinabuhi ni sa kabalaka. Samtang ang kinabuhi sa Dios, kinabuhi nga pagpahimulos, pagpahulay, paghupay o katagbawan. Sa Dios, ang kabalaka, maro na siya talagsaon nga pabulong. Wala gyoy kabalaka diyan niya. Nabalaka kaha ang Dios. Nagpadumdum rin nako nga sa kahoy sa kinabuhi, pagpahimulo sa kahoy sa kinabuhi, wa gyoy kabalaka. Nagpasabot nga kung nakasinati ka o kabalaka, kabalo mo sigurado murag naagyo ka sayop nga kahoy. Baliktas kahoy sa kinabuhi. Pinagi sa unsa man? Pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Ampo basa sa iyang pulong. Malandong sa kasulatan. Mag-awit o magsalmo ngadto sa Ginoo.
magpahimulos sa kahoy sa kinabuhi. Ang pagpahimulos sa kahoy sa kinabuhi mao ang walay katapusang pahat sa tanang tinubos sa Dios. Hallelujah. Wala ta magpahimulos sa kahoy sa kinabuhi karon, makapahimulos ta nini hangtod gyud sa eternidad. Excited na kayo ko, kamo pod, di ba? Dahil ko ng Ginoo. Gituman sa kayo sa kinabuhi hangtod sa eternidad ang gitingwa sa Dios alang sa tao sukad pa sa sinugdan. Sukad pa sa sinugdan. Ang mga bunga sa kahoy sa kinabuhi mao ikalanon sa mga tinubos sa Dios sa eternidad. Kanunay yung lunhaw kining mga bungaha kay gipamunga man matag bulan. Okay, ang katapusang Roman numeral. Sa gipanganak mata pag-usab, gitanom ni Kristo ang iyang kaugalingon kanato nga kahoy sa kinabuhi. Mga igsoon, doon na kay gamayng kahoy sa kinabuhi. Gitanom diha sa imong espiritu. Daigo ng Ginoo. Available sa tanang panahon. Bisan unsang panahon na. Monitingho sa Dios, sukad pa sa sinugdan. Di ba mayo kayo nga ang Dios nagbukas sa dalan? Si Adam, yan nigi wala. O ang naglaab nga espada, mo to'y nag-ulang sa dalan nga tos kahoy kinabuhi, kay nahulog man siya. Dili gid pwede ang hulog nga tao makakaon sa kahoy sa kinabuhi. Kay kung mahimo na mabuhi man ang tao sa lugar hangtod sa eternidad. Busa na nagsigang espada apan karon kabalo mo gitagbo na sa Dios ang matarong niya nga gipangayo. Ang iyang siya ang atong pagkamatarong sa atong pagkabalaan. Siya ang atong pagbalaan. Busa doon natay katungod sa kahoy sa kinabuhi. Nabuksan na ang dalan pag-usab. Di lang bukas ang dalan. Iya pagigitanom ikaw galingon nganhi sa atong espiritu. Doon ay kahoy sa kinabuhi sa sulod nimo. Ayaw gyud kalimot. Ayaw gyud tuguti ka limbong si Satanas nimo. Dili ka maayo eh. Ay na lang si Satanas dili na mo kahoya. Doon ako'y kahoy sa kinabuhi sa sulod nako. Doon na po ko'y dugo. Sa praktikal nga pagkinabuhi nato, wala tingalita sa linya sa kahoy sa kinabuhi, kundi sa linya sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Ay lakabalaka. Sangko man ta sa positibo nga punto. Bisan to doon ay gitanom nga kahoy sa kinabuhi na sayod po ta. Realidad man nga sa praktikal natong pagkinabuhi, usahay, saag ta sa sayop nga linya. Nata sa sayop nga linya. Kaya tayo mga listahan. Yan tayo mga listahan bitaw sa nabuhat ani bradera, sistira kanako. Wala na ng mga listahan. Balik tas kinabuhi. Ampo basa sa pulong. Ayaw gina kalimti. Dunay gitinghuha si Job diha sa ginsakpan sa maayong pamatasan apan kita nga mga magtuto ni Kristo magtinghuha gyud diha sa ginsakpan sa Dios. Amen. Sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi dili gyud ta manaa sa ginsakpan sa kahoy sa kahibalo sa maayong dautan kundi sa ginsakpan sa espiritong taghatag og kinabuhi. Dunga nato basa ang punto D, tuyo sa Dios nga kanon og tukuron ta pag-usab sa iyang kaugalingon nga kinabuhi og kinaiya nato aron mahimo tang mga tawo nga bug-os yung nausa niya. Ang tuyo sa Dios sa panahon mao ang pukanon ta.
murag sakit yun. O sa realidad, wala man gyud ko mahugno isukad pero mahitabo sakit yun. Parang tuyo sa Dios mo ang pagtukod nato pag-usab sa iyang kaugalingon. Ingon nga kinabuhi o kinay nato aron mahimot ang mga tao nga bugos yung nausa niya. Bili na doon ako ibili ninyo matapos ko. Nagunaw na ba mo nga sa tumoy sa Hob natuman sa Dios nga ang kinahanglan niyang humanon diha ni Hob? Oo o dili? Wala kay ko ka dungog og oo o dili. Pila man ka nga nahuman sa Dios ang buot niyang buhaton ngadto ni Hob. Nabuhat yun niya. Wala man gyud makapugong sa Dios. Wala gyud makapugong niya. Kung di pa mo sigurado, basahin niyo ang Hob pag-usap. Kinahanglan di mo makasiguro. Balik o basa ang Hob 42. Ingnon mo nako unsay sultian mo nako sa nahitabo ni Hob. Kalit lang. Dili kalit lang. Human sa 38 ka kapitulo, giingnan niya mga higala. Hunong na. Igo na. Doon ako direkta nga pagkigsultianay sa Dios. Hallelujah. Doon na sa direkta nga communication o pagkigsultianay sa Dios. Wa na sa maminaw unsay isulti sa ubang tao kaniya kalabot sa Dios nga sayop. Kay naamot to tanan kalabot sa kahoy sa kahibalo sa maig sa dautan. Nakigsulti na siya karon sa Dios. Mga igsoon, mao ni atong sumbanan. Unsa man kadugay alang nimo? Pila man ka mga pagtambag sa dili pa ka makigsulti sa Dios. One-on-one gyud, naong sa naong gyud. Dili base sa giingon sa mga tao kanimo, kalabot niya. Apan doon na kay direkta nga pagkigsultian ay ngadto niya. Buhaton ginato ni si Hob. Buak ra gyud siya karugayan. Sa Hob 42 paminawa siya. Versikulo 1. Itubag si Hob nga to sa ni Jehova. Kabalo ko nga makabuhat ka sa nang butang. Mo ni si Hob nakigsulti sa Dios direkta gyud. Nakigsulti si Jehova ngadto niya direkta. Maayo kini kayo. Kabalo ko nga makabuhat ka sa nang butang. O wala gyud mapugngan nga tuyo nimo. Kinsa man ning nagtago busa akong isulti sa wala na ko masabti. Doon ay mga butang nga hitabo nga wala na ko masayri. Paminaw karon. Musulti ko. Ngadto sa Dios. Ngutana ko nimo. Karon ang ngutana sa Dios mismo. Og ingna ko. Di ba pakigambitay man Di ba pakigambitay man kini? Nakadungog ko nimo sa akong igdulungog apan na karon akong mata nakakita na nimo. Naluwas si Hob. Kay ni ka kigsulti man siya sa Dios direkta gyud.
Mo na itong sumbanan. Ibil na ko ning usa ka bersikulo. Si Moises siya iyahang pag-conclude sa pagkigsaad nga gihatag sa Dios ngadto sa mga anak sa Israel. Iyang gihimo to nga pagkigsaad. Giingnan niya mga anak sa Israel sa Deuteronomio Kapitulo 30, versikulo 16, giingnan sila. Kung mosunod mo sa mga sugo ni Jehova nga inyong Dios, nga gisugo ko kaninyo karon, nga mahigugman ni Jehova nga imong Dios, o maggawi sa iyang mga dalan, o tumano ni mga kasuguan, iyang mga kabalauran, o mabuhi mo, o mo daghan, o ang si Jehova nga inyong Dios, mo panalangin kaninyo sa dalan, ay sa yuta nga inyong mapanag-iya. Versikulo 18. 19. Tawag ko ang langit ug yuta nga manghimatuod bato kaninyo karon. Ay pamutang ko atubangan ninyo kinabuhi o kamatayon, panalangin o tunglo. Busa. Pilia ang kinabuhi. Na ikaw o ang imong kaliwat mabuhi. Mga igsoon. Doon natin pagpili adlaw-adlaw. Mupili kita sa kinabuhi. Mupili kita sa kahoy sa kinabuhi. Ang puuban sa imong tapad. O musulti ang mga brothers unsay angay natong buhaton.